Ang tubig sa disyerto. Ang unang pagbasa lagi sa silot nga way sama sa mga pangulong madagdaogon ang ginoo mao lang ang kaugalingon. Si Propeta Jeremias nagpasidaan sa maabot ng kalaglagan aron kadato kini kalikayan ang kadautan naton ng biyaan. Kanon atong isinggit sa tanang iskina og dapit ang tingog sa atong pagsupak aron ang silot dili sa kanato mohampak. Ang Pangulong malimbungon sa pagpalagbot dili dugayon kay ang Dios nag-ingon magpili ako Pangulong mangginaon-naon. Usa ka Pangulong magpatunhay sa hustisya ang gugma o katarong maay ibakos niya maligutkot sa mga inhustisya ang kadautan kontra niya. Di usab sa kaduhang pagbasa ni San Pablo nagpahinandom sa tagsa kita sa Dios gihigugma angay gayud maghiusa. Ngaisip usa ra ka katawhan ang kahakog og pag-iya-iya ato ng talikdan nga dili lang ang atong kaayuhan ang interes usab sa kinabag-an. Atong wad-on kining duha ka kampo kay dili gusto ang Ginoo wala na hintul og Hudiyo kay kita giusa sa cross ni Kristo. Diha usab sa atong ebanghelyo nakikita ba kita sa Ginoo, nakikabildo ba kita kang Kristo diha sa atong mga pag-ampo. Siya nagtawag kanato sa pagpahulay ang tamban sa kaluya ug kalaay dili magpaulipon sa trabaho kay dili kita mga pagano. Ang pahulay ang gipangita sa kaniya kita makikita apan ang mga Kristiyanos wa nay panahon kay sa trabaho ng paulipon. Pananglitan kining gugma sa cellphone nga ang pag-ampos masakripisyo in taon mao na kini ilang Dios nga sa tanang panahon gikugos. Nawala na kaniya ang pagkamampuon nga kaniadto iyang buhaton gani bisan diya sa simbahan cellphone kanunay kauban. Usahay mag-text pagayod maglidesay kun wa nay load ug maayo pa sa cellphone kay gasimba bahala ang bana wala sa misa. Ang atong Ginoo nagtawag sa pagbasol sa bug-os giyud nga paghinulsol apan wala na kitay panahon og si cellphone ang nakaingon. Siya na ang bagong Dios sa daghan nga mga Kristiyanos kaanugon sa pagtulun-an na wala sa tatag sa kagalamhan. Sa cellphone ang tawo nahimong hakog sa pulong si Dios dili na makadungog mas daghan ang gikahatag nga kadautan kaysa iya unta nga kaayuhan. Diha sa atong ebanghelyo ang atong Ginoo wala mo pakita sa kasuko sa diyang sila unta magpalayo aron makapahulay og pila ka gutlo. Hinoon siya naluoy kasama sila sa karnerong naglibod soroy, karnerong walay magbalantay sa kanila unta may makasapnay. Di magsabihan, di makakaon o sa pahulay wala pa intawon ang pagtabang maoy mahingdanon sa nanginahanglan tang igsoon. Aduna na unta kitay pangulong sa maniini kansang kasing kanunay abli kita man unta gitawag pag-alagad kanunay ihatag.